Oy, ako din timbayaon, ang gwapo kayo nga si Richard Montales. Ang sunod nga programa, Osaka Rated SPG. SPG, Sosyal nga Patay Gutom. SPG. Aduna ka ba'y suliran nga nagumon karon sa imong galamhan nga dili nimong mapasaan nga ikaw ra? Suwata ka na o gipada dinhi sa atong tulumanon. Handusanan sa kagul-anan. Mga minugbong drama nga gikutlo gikan sa mga suwat nga gipada dinhi sa atong istasyon. Gibuhatan og drama aron nga masabtan pod ning ani mga bugoon. Handusanan sa kagul-anan. O karon, aniya na ang inyong tigpasiugda. Aniya na ning perting gwapaha. Aniya na ning nasuya sila. Aniya na siya. Aniya na! Makmak mo mga talingan! Atong pagpakan. Maayong hapon, mga patay gutom. Kumusta ka mo? Welcome din sa atong programa sa radyo. Welcome ka mo mga pariente kay live na live ang mga berlak. Madunggan ta sa daghang mga radio station sa tibok nga Pilipinas. Makit-an po ta sa inyong Facebook fan page mga pariente nga Kuya Helen. Madunggan kita mga pariente po sa love, like, and share lang yun. Atong dili mo share, bitter. Niya sad kini atong programa kay ako ang inyong ubos nga alagad nga kanunay nagpaubos kay ang lami naa sa ubos. Bueno ha, obani ko ninyo kay atong pag-aasoy ang suwat nga gipadala dinhi sa ato Mga suwat tampo gipadala sa ato kining dramahon kay naminaw karon ang mga bugoon. Sabi na kong tingog. Nakatulon magugog bulbits mga priyente. Katulong kog bulbits wala makuha. Bueno ha, welcome ang matag usa karon diha mga pariente. Walay matulog kay ting urom karong orasa. So kung kinsa tong dili gusto uromon, dili matulog ha. Daghang kay kong nadawat nga reklamo mga pariente. Oh, number 1 nga nagreklamo sa kwa si Grace, si Gracia. Why Gracia? Reklamo siya kay nalapawan ang iyang kagwapa. Dili ba? Gwapa man gyud ko, di ba? Sige. Dili tanang flat-chested ha, kuan ha. Tama, flat-chested ba yata? Ako flat-chested ko mga pariente kasi hindi ko naman dinidibdib ang aking mga problema. So bueno, ha? Sa maibog lang, sa mainggit lang. Bueno, ato nang sugdan mga pariente. Giingon diri Abrihan na to ha. Whoops, naabre mga pariente. Giingon niya diri. Oktobre 5, 2020. Dear Mother Sitang. Oy. What the heck? Dear Kuya Helen. Share lang, share. Kuya Helen, maayong hapon kanimo labi na sa imong mga suking tigpaminaw. Kuya, itago lang ko sa tinuod kong pangalan nga Jumar. Kuya, maulaw unta ako nga mo share sa akong kaagi sa kinabuhi sa imong tulumanon kay daghan baya kayog mga libakira diri sa Facebook kuya. May tama ka. Gani kuya, kining ako'y nga problema may mahitungod kini sa akong relasyon.
ngadto sa duha ka mga binuhat, kuya. Nga si Marie ug si Erika. Aron nimong masabtan, kuya, ang tanan, sugdon ko sa sinugdanan. Sa'yo malagi kay ka. Nakaisweldo ka kapalit og mixer. Kailang ay katol akong bugan ay. Oy, paminato bag ako. Sa'yo malagi ka og... Babe, namalagi kay motor. Ha? Mio pag yun. Kuan, Tugan. Kagit sa ning motor, nang huwam na pod ka. Uy. Ikaw, cute. Wala ni. Giutang na po na nimo dito ilang aris. Oo. Giutang na ko na, babe. Dito ilang aris. Ikaw ha? Magbantay gyud ka diya sa tindahan nila ni Aris. Kay mga hilason biya kay nang tig-approve nila sa Manila. Lagi. Pero, dapat ramang sa bug ko. Nindot lagi nimong Mio. Pero, asa magkakwarta gidown? Ha? Kuan. Tinigom. Babe, gikan lapalapa hangtod alimpulo na kahibaw ko nimong galisod ka kwarta. Asa ka kwarta to bag? Bitaw oy. Gitabangan lang ko sa akong auntie. Auntie Flor de Ley sa kampanya dito sa Hawaii ba. Gitagaan ko niya kay trabaho lagi unta ko. Gusto ko ma-apply o ka ng mga deliver og pagkaon ba. Wow. Nakita na nako nga. Kung nakaayo ka, seryoso na kaya ka sa kinabuhi. Dili na ka pareha sa una. Makagabas lang, tama na. Babe, ang tao mo usab mang gyud. I love you. I love you so much. Murag nagsige na kagahog ron ha. Murag na kay pangayoon. Kung may naalangkot ka kwarta, pero kung okay ra pod. Unsa man da ito imong tuyo di ay unta. Babe, Unsa man? Unsa? okay ra nimo. Kinahanglan magud ko kuan, babe. Nakinahanglan ko 1,000. Magunsa man ka? Magpariban. Riban na pud. Bago na kay kapayos imong buhok. Nagpagpagwapa ko para nimo, okay? Mao nang ingani ko, pagwapa ko maayo para nimo. Dili ni para sa laing tao. Sige ha. Sige. I love you. Love you. Pero, dawata. Pila, 1,300 man lagi nimong gihatag. Kay bawo ko mangayo ng bukag pamasahe na po. Wala pa ako naingon, ha? Unsay wala na yun. Babe, kaila ta kagikan sa imong lapalapa hangtod sa imong alimpulo. Hibawan ta kag unsa ka mangayo kwarta. Sige. Love you so much. I love you. Babe, Oh? taod-taod na nga. Taod-taod na gid nga wala ka nakagabas na ako. Huh? Babe, ayaw ka limtin na imong responsibilidad. Taod-taod na ka, wala nakagabas na ako. Ba, nanganal na baya ko. Uy, Helen. Naluoy ko sa akong uyab kay nanganal na siya, kuya. Pero sa tinuod lang, naaman siguro ko'y diabetes, kuya, kay murag dili naman kay ko ganahan sa iyaha o sahay. Naluoy ko siya ba kay nanganal na kayo, klaro na kayo, kuya. Ana gani, kuya? Tudman, kuya, pila may dagan sa istorya. Dinhigyod ang akong problema kay wala siya masayod.
nga mauni ang nahitabo. Ay, dugay man kayo ka. Sorry kayo kay na-traffic kayo. Traffic. Sige lang kag traffic. Sige kag traffic. Sunday ka ron. Yung sige kayo ng traffic. Sorry kayo ha. Salamat kaayo. Ay, abinin mo. Unsa man? Wag yun ko magmahay. Nga. Gitagaan ta kag motor nga miyo. Ngano man? Wala na kay dagang reason. Ngano man to unsa may nahitabo? Ay, kabalo ng pukaan ni kini mga cooperative bitaw nga kurente. Ambot ni mga cooperative, oy, magsigira mag-brown out. Labi na dinhi sa Tagum City. Balik ta sa istorya nimo. Unsa toy ingon nimo ganina? Matut ko. Malipayon kaayo ko nga. Wala ko magmahay. Nga gitagaan ta kag motor nga miyo. Okay nga naman. Nga naman. Wala kay rason oy nga malate ka o usahay mawala ka anak gani. Salamat kayo niya. Onya, ga-enjoy ka sa miyo? Enjoy kayo sakyan. Ganahan kayo ko. Sige lang. Pagtarong lang, babe. Kay, mga sunod adlaw. Kining panahon ng mo season bitaw mukusog na gani ang kinini ay parlor. Makadaw na gyud tag mga EDB. EDB, di ba dugay nakagustuhan ng EDB? Mao man ay motor ni Boss Remil. Gani. Gusto na kamo daw og EDB, mag-EDB na pud tapuhon. Salamat kayo ha. Unta, dili ka mausap, ha? Dili ka mausap na ako. Kay, takaan ta ka sa tanan. Nga mga butang nga makapalipay nimo. Salamat kayo ha. But before, ana, magsige kag sakay sa imuhang kuan. Sige kag sakay ay ng imuhang motor. Sakyan pud ko nimo, ha? Siyempre. Basta, ikaw. Basta, ako lang yung pangayo nimo. Ayaw lang yun o kausap. Ayaw pangita o papaye. Okay? Dili ko gusto nga doon ako'y kupitin siya sa papaye. Ha? Ano man? Masakitan ka? Aside nga masakitan ko, dili ko gusto nga doon ako'y karibal nga babae. Ha? Di ko gusto ang karibal nga babae. Kaya naiusahay diha. Ha? Kauno na nako, nanimaho pag yung kuan. Ha? Basta. Nalitripe, kagimingaw na ko, ani. Betri. Aray. Ay, sige, aray-aray, diha pa. Kini Bembe. Wow, hello, I miss you. One eternity later. What? Juma, Ma. noon sa mangka, nakabantay ko nimo karon nga murag luya ka naman kaayo. Ha? Asa ka manggikan? Gabi ka naman naabot. Gikan ko ng upras, ma. Nangupras? Upras ka ng lubi? Ma, doon ako gilubi. Unsay gilubi? Ang buti yung pasabot mga... Doon ako gitabangan nga ngupras. Luya man kaayo ka.
Murag ng luspad. Jumar, nakabantay ko. Murag ng luspad na ka. Pipila na ka mga adlaw. Sukad nga naabot ang motor. Ha? Pastilan. Dawata kini. Imna kini. Unsa man ni ma? Basaha, kay ikaw na po'y promote. Oh. DTX 500 ni ma? O may TC? Oh, DTX 500 ka nagmaitisi. Imna ka na. Di ko gusto nga murag o, tanawa ragod ni mo dagway ni mo. Naman ang luspad ka naman. O, Jomar, nga naman nga murag nagpanit-panit man ka ng imuhang ngabil. Sa kainit siguro ma? Kainit kakusog ni mo mo inom og tubig. Jomar ha, basig kulang ka na sa protein, Jomar. Mauna nga, nagpanit-panit ka na imong ngabil. Ma. Murag lahi gud imong lihok ba? Murag lahi gud ang imong lihok aning panahon nga doon na kay motor. Ngano man ni ha? Ma. Matulog na ko ma. Pastilan. Hala sige. Kung matulog ka. Kay murag alig. Abi ba na ko murag kagikubid? Mama sa doy matulog na ko ma. Di lagi ko mag-COVID. Basta naa pa ning DTX 500 ma. Kibaw ko nga di ko kubidon. O nala sige katulog ko na. Pastilan ni mo Jumar. Nalibog na gyud ko nimo. Sige di ka na. Ano sama niya? Ang luspad. Mura magway duga. Noon sama. Jumar. Uy. Imot na lang. Kuya, gwapa, pa-shoutout mi diri. Asa man ni, pa-shoutout mi diri sa may Arakan COVID Isolation Facility. Wow. Pagtarong mo diha sa, kakwan ha, sa COVID diha ha. Kuya Helen, nakabantay dahil si mama kuya sa akong kaluya. Naluya ko kuya kay. Maulagi na kuya usahay. Gikan ko dito sa akong uyab kuya mag-ungad. Pag-abot dito sa pikas, maglubi na pud ko, kuya. Pugos-pugos, nagikayo, kuya, uy. Hurot-hurot na gyud kuya, ba? Muna ako, kuya. Sige, ako kaog-balot, sige, kaog-balot, kuya, uy. Pero sa hindi gyud maapas, kuya, ba? Tama ganing kiingon sa imong inahan part. Malata na magidi ay. Lata na kayo part oy. Pastilan. Ako pa nimo ba no iuli na imong motor nga miyo part. Kingano man? Mapugos man gyud ka na sa bayot nga lubihon imong bayot part. Ha? Mapugos man gyud ka kay siyempre giyatagan man kag motor nga miyo. Basta na motor nga miyo part mapugos ka saya ha. Kapoy na kaya ko, part ba? Paminaw na ako, no? Giya diabetes, gugo. Ngano man? Luya kayo kung paminaw ba? Humang kaon, ana. Pero abtan og mga 5 kaadlaw, maulian man ko. Mauli ang kaunya. Every other day, mong guni akong schedule ani nila, part. Unsa? Every other day. Mura man po ka katong uyab na ko sa una nga si Winston, uy. Ngano man? Grabe po to, every other day po to, grabe to. Ano sa may angay ganong buhaton ni part, no? Part, magpili kayo ka sa ila. Usag yun sa ila, part, ang imong pilion. Usa sila, ha? Pero, hindi man ako pwede biyaan ang bayot. Kaya nga no? Kaya kung biyaan ako ang bayot, part, wala ko ikasuporta sa babae. Ha? Unsa? Manay kabahog ko ani mo diha. Ang imuha unta diha, part, mo nabaho pod ka, part, uy. Unsa man po akong trabaho, eh. Apply ko kag mga kuan. Apply ko ka o ka ng mga construction. Ay, part. Di ko apply ko construction ngay madaot niya akong lawas. Mauna diya. Ay, nako. Muna mausay, makaingon ta nga, okay ra po ning pangit ta, oy, kay dili ko makaproblema pareha nimo.
Ala, ikaw nang gibala, magkasulbad na part, o ipadala na lang Kuya Hili na. Sige, Bart. Salamat kay sa imong tambag, Bart, ha. Way sa pa yan, part, way sa pa yan. Basta, naalang ko diri kung gusto kag mangutana, naalang ko diri. Kung dili gani ko katubag siyang pangutana, i-google na lang na part. Lagi, Bart. Salamat kay kay Bart. Paita ni, eh. Luya na sad kay ko Part ba? Ayaw pagbiya og kwan, uy. Ayaw pagbiya og ka ng Mighty C or Pure C. Para dili ka magluya, ha? Ana, gini mong kwan, inom permi ana, Mighty C or Pure C lang, unya. Siyempre, mag DTX 500 ka, permi. 1 week later. Kamusta naman ka? Naayo ka na sa imong gibati? Murag wa pa lagi, babe. Tumar ka nunay ha, o DTX. Ayaw pa kuha na ha? Ayaw pa walaan ng DTX ha? Oh, kanunay kong gatumar, ana. I love you. I love you too. Love you so much. Oh, babe. Aray, anong gitulak ko nimo ha? Kuan, pwede distansya sa taga mayroon? Babe. Kabalo na biya ka ang schedule natin ni karon ha? Unsay, distansya sa army. Pero, karon na itong schedule, di ba? Babe, hindi ka po'y kaiko. Luya kaiko, di ba? Ay, pagluya-luya di ha. Babe, maluoy ka, babe. Ayaw di pagpaluya-luya ha. Kay, sabot rabata. Gusto ka? Gusto ka magluya-luya o niya mag-sideline ko? Kung sa'yo mo ang ipasabot, O magluya-luya ka? Muadto ko ni Kuan. Muadto ko ni Ruin. babe, Di ba dili ka ganahan? Alek, diri ka. Diri ka. Kini, ha? Imo na pugod ka bisag nanganal na ko, ha? Kini, babe. Babe. yeah. Do you want it? Do you like it? Babe. Yeah. Sige lang, nakasabot ko. Ako rin bahala. Pero, kini, Babe. oh, ako'y bahala ni mo pukaw, aniha. Matapot. Dara ni sukol man lagi. Babe. Hindi ara. Sige na. Ayaw laga. Ay, sige, reklamo diya. Kaya ako ni bahala, ani. Okay, babe. Okay. Babe, kaunsa man ka diha. Ano mo gising mo ni kong kadi ko kasulti. Ay, sige, reklamo kadi ko kasulti ba? Pero agi. Ano lagi mo kalago? Uy, tragod ha? Maubyan na tong rules ha. Don't speak when your mouth is full, okay? Okay. Ginanda ka ko. Sakit na kayo kong tangkugo. Kaloy po ni mo. Ikaw na po. Sige. Ako na po. Sakita sa kong tangkugo. Ako na po. Ako na po. Bing! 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 Yamite! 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 Iku! Yamite! Yamite!
balik, babe. Uy, ani, ay, babe, ay. Babe! 2 weeks later. Kuya Helen, reklamo siya kuya kay sakit ko no kayo akong suwang kuya. Sakit ko no kayo akong suwang. Minumdum buta ng gym, oy gym. Gani kuya, hardcore kaayo si Marie kuya, oy. Hardcore kaayo. Gani kuya, mao kini mga pangitapo. Ay. Babe. Babe. Uy. Marik lagi kagikapoy. Sorry kay babe. Schedule na to karon. Ayaw anak ba? Sige ka, nag-ipon na ba ako para sa motor nga ADV? Ha? Uy, bangon. Kapoy kayo. Asa ka man daigikan yung nagikapoy ka man? Tabang ko sa kamong barangay. Unsa man? Nanganal mi. Ay. Sige na. Pero, babe, Dili ko masukot. Di ko masukot, ay na. oh, babe, ang giabrihan. Di ko masukot. Uy, unsa man ni? Unsa man di ay? Unsa man ni, babe nga? Nanimaho mang kanal. Ha? Be. Itong alcohol, re, be. Bugnaw ba na? Uy. Alcohol, good. Maho mang kanal. Babe. Pwede ba? Ano mo laman kayo ni? Unsa man ni? Oh. Unsa man ni? Mura naman ni gikalunggo ni. Unsa man ni? Babe, pwede ba mahangyo lang ko nimo karon? Unsa man? Ang kwarta walay problema. Pag human-an ni. Dili kwarta kong hangyo nimo, babe. Pangyo alang ko nga. Huway sa ko karong gabi una. Babe, ha? Babe. Murag binuang ng imuha ba? Ha? Murag binuang ng imuha. Oh, babe, Murag alig. Murag kig na ay laing gigamitan ni. ah? Ayaw pag-ingana, ha? Ayaw gipag-ingana. Nganong dili ka magpaana? Dili ka magpaana? Nga naman, nuna kay giana? Kuha na to karo, ha? Schedule na to karo, schedule. Gaduda kay ko sa imo, ha? Unsay problema, ani? Babe, Unsay problema, ani? Nganong galuyan, eh? Ha? Nganong galuyan, eh? Kini? Agay, babe. Unsay problema, ani? Ayaw, ingna. Nga doon na po kay laing gikabuangan. babe. Sukad nga nagkamiyo ka, ha? Nagkamotor ka, murag binuang na ng imuha sa kuaba. Ha? Ayaw ko binuang, eh. Kasi basig bawion ako tanang-tanan na akong gihatag nimo. Oh, babe. Doon ako, babe. Nana po na imong style nimo, ha? Doon niya. Wala, okay? Ikaw ragid ang ako, ha? Ako rin ang imuha, ha? Hurot-hurot pa ang pondo na ako sa kinini ang parlor na diha nimo. Babe, ikapoy lang gid ko karon. Kapoy. Naagid siguro kay gikuan ba? Naagid siguro kay gikanal dito ba? Babe, Klaro kaayo. Klaro kay para nako. ay nako. Unsa man na, may manag-inibot nga kamuting kahoy kay klaro kayong inibtan. Ay na. Dili gi ka magingana ba kay ay. Nanimaho gyud kayong disputado ning kuanan ni. Babe, Tarong ako, ha? Tarong ako.
Dili ko gusto nga mag-away ta. Di ko gusto nga madisgrasya ka. Kay basi og ako gani maglagot nimo. Basig why oras maputol ko kanang imuha. Maputol ko ka na. Nakasabot ka, ha? Many months later. Lingkod din sa planggana, be. Oh, planggana nga doon ay tubig. O, lingkod din sa planggana nga doon ay tubig. Lingkod diha. Imo kong gipahubo og shorts og brief unya palingkuron ko nimo ni ining planggana nga doon ay tubig. Oh, Kay ngano man? gusto kong makahibaw. Nganong every now and then nga magkita ta magluya naman ka. Lingkod diha. Babe, Lingkod diha kay tanaw na. Uy. Oh, daan pa ko. Daan pagyud ko nimo. daan ka nga unsa? Tubaga kog maayo. Kung di ko na maputol ang imuha. Nganong nilutaw ka ng imong itlog dinhi sa tubig? Unsa? Kung nilutaw di ay. Buot ipasabot, wa ka na'y sod. Mura ka nag-itlog nga walay pughak. Oh, Kinsa ang imong gigamitan ana imong itlog? Kinsa? Nganong milutaw ka ng imong itlog, ha? Nganong milutaw ka na, Jumar? Tubaga ko, Jumar. Tubaga ko, aron dili ko na maputol. Kanang imong itlog. Tubaga ko, Jumar! Kuya Helen, puwerte gud akong kabalakan ito igayon na kuya. Mulutaw di ay ang itlog kuya, basta waisod kuya. Pagpalingkuron ka sa planggana. Kuya, nagsugod na sila nagsugod na sila duda silang duha kuya. Kuya Helen, love kaayo na ko si Marie. Unya kuya, kinanglan ako si Erika para sa ako ang financial. Kuya, unsa may angay na kong buhaton ay ni dili pa pwede sila kuya nga itugaan ako sila sa matag usa. Di pa pwede nga uyabon lang yun ako silang duha nga natural kuya. Kuya Helen, akong katapusin niya pangutana. Kanang mo ang balhin-balhin ko kuya sa kanal unya dito sa kinini ang imburnal. Dili ba ko madaot ani kuya? Wala ba ni medical nga problema? Og ingon man kuya kining mahubsan ta permi kuya ba? Dili ba makadaot ning mahubas ni ako ang kuya? Kamulutaw na permi sa tubig? Kuya tabang yung tambagi ko bi. Inyong magtatampo kuya kay Jumar. Mga paryente, inyong nadunggan ang sulat ni Jumar karon no. Matod pa niya kung sa kuno'y problema ani. Abi ninyo mga paryente, no, tinuod nang giingon nila, basta wa na'y sud na imong itlog. Oy boys, paminaw mo, kung wala na'y sulog inyong itlog, mulutaw intaw na sa tubig nga murag pantat nga namatay. Murag yun nagpantat nga namatay. So, unsa may matambag niyo ni Jumar, hala sige tambag na mo. Ingon ni, ingon ni Changlin Jong, agoy undangi na kanay pangita na nagtrabaho para mataas ng imong kinabuhi. Samtang ingon ni Linsky Tanga, kagiron na ang imuhang binuhi, Jumar. Ingon ni Elizabeth, madaot nagdali, anak dili na makaanak. Kalami, pukpukon sa imong ulo, Jumar, oy pagtrabaho, aron nga kwarta ka, dili kay mong kwarta kas bayot, ha? Ingon ni Beth Ochia. Ingon ni Johnny, magali, labaw, pakas, madaot, anak do. Si Nats Pila po, mingon baya itong bayot niya. Balhin ni Kuya Helen kay Laom. Uy, unsa man dayon ang mulutaw, uy. Uy, kuya, look alike ni mo si Mystica. Nabi sa kinsa na lang na inyong ipanulti, oy. Ingon ni Min, Norman Istong, paminaw sa imong heartbeat. Kung kinsa man ang imuhang nagustuhan, doon ka, ha? At tiyaki, hanap ka work. Ansa ko, no? Ingon ni Richard Montales, dito na lang siya kang Marie kay nay kanal. Santa ingon ni Joffrey Nair, Erika, si Erika ang pilia biyae ng bayot. Ay, wala dyan ka naminaw. Ay, nga na, kasi Erika, manggol, maunggol ng bayot.
Ingon ni Johnny Banjalan, akong amigong gwapo kaayo. Ayay. Samtang ingon ni Ram Trasa ng luspad na manggani ka Jumar ngutana pagkagadi ka madaot manganal rata Jumar di na tanang imbornal kay lapo kaya. Atong itambag kuya, itog na lang na niya sa tinuod para walay samok. Pangita ta diri sa tarong tambag be. Makadaot jud na Jumar pangita og trabaho aron mabiyaan nimo ang bayot ingon ni Lourdes. Wala ako na lang mo tambag be, mo ko'y nakitang tarong tambag. Oh, nasuko na ni si Linsky oh. Linsky tanga. Paminaw mo mga parente ha. Jumar, paminaw Jumar. Basi pitkan ko na karon mo ay nga for adults only Jumar. Jumar, ingani ni ha. Ingani ni. In. Jumar, in ni. Kanang Dong, unahan sa be, gusto ka pambulagi, guna sila tanan be. Bulagi na silang duha. Pangita og trabaho. Sunduga ang teknik ni Harmless. Kato si Gerard DJ Harmless. Sunduga to yung teknik. Pangutan ato siya kung giunsa niya. Nakaagi na siya anak tanan ka nang giingon nimo. Kay nakamotor po to siya og Mio. Pero yung giundangan kay matod pa niya wala tay makuhaan ng motor nga Mio basi niya nagmadamag na hinuunta. Ang imong buhaton diya dong pangitag trabaho, pang-apply sa abroad. Ha? Og pangita og katinuoray nga relasyon. Pangita og tinuoray nga karelasyon dong nang mudala nimo sa abroad. Kanang relasyon dong nga mulungtad, makaanak ka, makapamilya ka. Ayaw, sige, uban-uban na ng bayot kay magsigir mog inom, anak, mudako na ang imong tiyan, mapariho kang Rico Carrion. Get a life, matod pa. Pagkuano kinabuhing tinuoray. Kanang kinabuhi, mga paryente, or do, Junmar, kanang kinabuhi nga tinuod, jud ka ng realidad. Magkaanak ka, magkapamilya ka, magkaanak ka, magkaapo ka. Maunay tinuod. Kaya kung magdugay mo dito ni Erika, unsa man po inyong ianak? Ha? Oo, managhan na sila, bisag wa na sila matres. Pero di na sila manganak. Dito po ka sa imong uyab, Ford, hardcore po kay itong imong uyab nga si Marie. Dong, makadaot ang mahubsan pirmi ang itlog, okay? Every 3 days, magpundo na ang imong itlog ug balik. Pero after kung 3 days, wa na nay sulod ang imong mahimo ng binugok, wala na nay pughak dong imong itlog. Madaot ka na. Tumara ka permi og DTX 500 ha? DTX 500 tumara na permi. Naamang kay DTX 500 diha ha? Tumara na permi diha. Di na ako magdugay. Oh, palayo lang. Dili na ako maglangay. Nahos-hos na gyud ang porol sa atong tulumanon karong adlaw mga paryente. Ako lang gihapon ang inyong Kuya Helen nga nagakanunay nakigubang kaninyo mga paryente. Diri sa atong tulumanon. Handusanan sa kagulanan. Dagang salamat. Babay kanyo mga paryente. O ako magapabilin sa pulo nga nagaingon mga paryente, no? Ang tunay na kagandahan sa mukha ko lang matatagpuan. Charot!